Another two. Panay dalawa-dalawa guys. Oh. May makita ko video ulit diba? Diyan. Ay, hatakbo! Datan? Hatakbo ka pa ha? Kan makita aja mong gawi ka di nagdano. Aja. Kasama makita. Ha? So gijain? Busing. Ah? Na? Tulong sa nalin mo. Ano doon? Oo. Nagadutat tayo dyan na muramuran. Uy. Stay tune lang kayo dyan guys. Sino dito dyan ni Mike? Ibang palakayan. Bullfrog. Sige, sounds. Music, maestro.
makita kung nada. Ha? Maring ka makita kung sa mga bumi. Oy. Ito guys, iba. Bullfrog tsaka palakang bukid. Mixed breed. Iba ang gusto guys. Balik kaya na dito nga to ka. Tama ba ka nakapap dajay? Na? Tikinado ti unit ito kak inya uni dagarod Ito ka. ato nga to kak oh iba talaga gusto guys. Ini ay ta. Ito yung egg ng palaka guys. So, itlog yan. Oh. Yan yung itlog ng palaka mga ka-idol. Ngayon ay maulan. Mamayang alas 2 yung bagyo guys. Bagyong Florita. Tamaan nga ta sakit. Kamu? Ha? Nagtarod. Isa mo. Tokak. Ayan. Ay. Tokak. Kokak. Hukom latta. Panulay kan. Ito. Ha? Dua gajah na ratin. Nih. Legalisme. Adugar tig meme club.
Hangan ni Mike aja. Nah. Oh. Ini. Dugaan pagalan to ka dito. Sana all. Sana all. Okay. Pwede na kitam? Ha? Sini. Ito. Dalawa. Minta tatait ko yun ya. Hah? Dapat tani. Ang kulo niya ni. Ang laki guys. Hoy. Dapat tani.
Dito ito mangig ti boss. Apat na galon. Lumnod na lang. Let's go! Ha? Sabi natin dito kapag sinakot ka lang, lumlog dyan. Dito eh, Jay. Ayun na. Nakay kasi dito may mesa. Agad duman dito ni ngunin. Daming ano guys palaka na tumutunog pero mahirap hanapin. Sumisisid kasi sila sa tubig guys. Palapit na yung tao. Likod ko. Kakak. Kajagon unin niya. Dagun unin eh. Daming tumutunog guys. Kakak. Oh, lumalakas. Oh, nawala na yung ano, tunog. Na-detect niya na ano, palapit na yung mga kukuha sa kanya. Kok. Aja. Kek. Kok. Yun na. Kok. Tagalaw niya tadi sana. Kok. Kurinikong. Okay. Oh.
May nagadutan. Tini. Yung likod ko. Gunun ito. Na? Sudah ada kita? Damai? An? Man, so? So? Na? Kaya gumay. Awa na nga isog. Kokak, kokak, kokak. Nay, kapit di ka. Ang nasa ka di nagpasurong? Na? Ay, di surong. Uy, di surong di tatay. Uy. So, kung ito ko na. So, hindi na kanya sa tagkamarin. Kaan nga siya dagan. Iba gani din nung... Pagdang sa bukto mo to sa akong. Kanya basta. Nay. Ito talo ng taon. Ay, tabo na to sa ako yan. Manalay na yun. Ang guni. Ha? Ado. Ay, ang manalay yan. Ba. Sabayaw. Itong aduduwa, pas pasurutin na matawang dagono. Ang tanga po. Ay, kita nagklik-tik kam guys. Pinisigal din ha. Nagdakay pa ginala na. Nakagapas sa daan. Ang pinakalimura. Sabagay, natayo na. Pero mga tatangi ni kalbit niya. Putkul tabaka pa o. Sinada na pagsilog sa kanya. Wala na ako. Daanan guys. May ahas to. Aas! For the win. Papanante ka din? Ha? Hintayin niya? Paano na? Nya aja. Lumayan.